Alright, mayong hapon mga higala. Ang atong oras alas 5:20 ang tag na sa gabi o hapon, no? Ano nga po karon nga sa malapit sa 29 sa buwan sa Agosto 2020. Ang mga ahente sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 ubo sa mando ni Regional Director Levi Ortiz o Talisay o Drug Enforcement Unit sa Talisay City sa pabangon ni Police Major Gerard A. Spilare. May pahigangan og usa ka bypass operation dili mismo sa usa ka mall sa Barangay Inayawan, no? Di mo, no? Barangay San Roque, boss. Barangay San Roque, Dagben sa Talisay. Wailaing mall dire. Kaya buwan mo. Diyan sa parking lot area, no? Onya mo ni 100 grams of shabu. Gipoto sa package tape mga ka-super. Onya diay kuha ni kanang bundle of budol money. Pila di bali ma'am? Budol bypass money. 340,000 budol money. No, mo ni siya gisuod ang maong shabu diri sa kanig paper bag as part of the drug evidence. Nya mo ni ang shabu, no, mga super. Duha dilakpan. Kamon duha? Ato interview nin duha. Taga-asa mo? Talisay ko sir sa Kabutres. Talisay Kabutres. Kisa pangalan mo, sir? Marjon. Kabaluna rin. Ha? Kabaluna. Kabaluna. Imo ida Jon? 95 rin. Bali 5. Kasi trabaho mo Jon? Tile sitter ko sir. Ha? Tile sitter. 5? Tile sitter sir ba? Fire sitter? Masa ba siya? Tawag og tile sir ba? Tao. Talis. Onya, kini siya sa pangalan mo? Dito. Ha? Dito. Abiho. Abiho. Imo edad? 41. Imo trabaho? Kunti ka ng gaper. Ha? Handler. Manok. Handler manok. Yes sir. Ay, sige. Manghilot ba ka? Yes Sa sir. manghiloton manok o ang kwan? Tao sir ang Tao yung manghiloton. Pero handler kag manok. Yes sir. Usa man ni kuan John, anong John, no? Ngano man ni siya? Usa may pamaagi nimo ani? Isugo ni sir. Gisugo ka? Kisa nagsugo nimo? Hindi ko bawo sir. Usa giteksan ka, gitawagan ka? Ituno lang sa bata sir. Yeah. Bata unya. Hindi ka bawo nanang kasi. Ano yung gatag na? Unsa man ni kanang pila may sabot ninyo? Kasi may kabawa sir kay ido ang istorya pero dakpa naman eh. So, mo sugot ay kag hatagan ka sa batag. Usa ka kuan materyales butang nga wa hibaw. Please, hula namin sir ba? Pila sa huli ay? Mante ko rin. 500. So, ano nabot mga dire sa Roque? Active na sir ba? Active na sir. So asa mo nakita sa bata? Dila na sir, babaw. Sa Diya pa sa babaw. tapos Nasi gihatag na niya. Namong gihatag sir. nya, di ba? Ang bata yung ka-text. Dili, naika-text niya. Ang bata, naghuwat na tabiya. Oh, so bata ka kila sa imong textmate? Basig babae po imong textmate. Laki sir. Alaki di ay. So, mao nila no, ang duha.
kasali gid sila nato ang mo baligya dire sa Laray. So possible sir nga pag magbalik-balik sila og lugar, dunay tendency nga murag nakabatigod sila basig ilang gisuwayan pod kung operatiba ba ka o tinuod bagid nga transaksyon. Oo, inana na sila kakon. Kanina, daghan sila kayo ng mga tao, nagtuyog-tuyog nila, mga spotter nila. Before nila i-go ang transaction, naay sila yung mga pandre, kaning mga mo ari dire, check kung nabugin mga pulis, ay mga law enforcers. Sorte ra, wag kita na matikda nila. Mato nga lidonon gid og shabu nga 100 grams sa atong order. Worth 680. 680,000. As part of DDB value. Oo. Sir, lastly, mag-consider ba din doon as a high value target or appeal po ba siya sa monitoring o watch list sa PNP? Isa ni siya sa high value target nato kay sa kada po ngay lang nahatag na shabu tibuok Cebu province ang ilang panani ilang tawag gani kanang Coverage. kay nain sa panahon gani nga ato ginatag Minglanilya ato ta magdaog dito ato magtresak wala na dayon dahil nagtuglaing mga to tibuok gid province ang ilang coverage ano. Sige. Salamat, sir. Si intelligence agent 1 no dili investigation Agent 1. investigation agent 1 Mario Portugal. Dili Portuguese sir, Portugal. Spanish. Mani. Kudos sa mga operatiba, no? Gikitas pasag pardo, patiligo mga super pasulan mga igala. Nag-cover tag kani Puyang Rapalgan og labok na diri sa Nagbayan sa Talisay, Barangay San Roque, sa habagatang bahay ni Sugbo. Kini ka super banjo dalasik mayang hapon.